Kini nga gabi mga kapaglaom, usa ka gabi nga maghisgot na usab kita gugma diha sa Book of Psalms. Ang atong una mga gabi, kita mga kaigsunan, naghisgot ta mahitungod sa kalapad, sa kataas, sa gugma sa atong Dios. O sa labay nga gabi, naghisgot kita unsa kadako ang gugma sa Dios kanimo ug kanako. Pagkanindot kayo nga sunungon mga igsoon nga ang gugma sa atong Dios hilabihan gayod nga walay dapit ni ining kalibutana ug suok sa kalibutan nga ang gugma sa Dios dili nato mabati. Pagkanindot ni ini nga kinabuhi. Ang ayan nga atong daygon ang Dios. Ang ayan dato siyang pasalamatan ug ang ayan nato siya nga simbahon sa katuigan nga walay katapusan. Karon nga gabi maghisgot kita mahitungod mga kaigsuonan sa paghigugma sa atong Ginoo. The Book of Psalms says to love God first. Atong hisgutan karon nga ang Dios nahigugma kanato ug tungod sa iyang kaayo alang kanimo ug kanako nga iyang gipakita kanato ug nahimo nga kita nakakaplag niining maayo nga kinabuhi. Ang butang na usab karon mao nga unsa man ang atong ibalos ngadto sa Dios. Gitagaan ta niyag kagawasan, ikaw ug ako pwede magpili. Mualagad ta niyag sa dili, wala ta niya pugsa. Apan tungod kay siya gayon nagpakita siyang gugma. Busa ako ug ikaw mga kapaglaom niini nga gabi maghisgot kita kung unsaon nato pag higugma ang tanan niining kalibutana. Busa ang Book of Psalms nagpropose niini nato nga gabi nga atong higugmaon og una ang Dios. So niini nga taknas kagabion mga kaigsuonan, atong lantawon ang 1 John chapter 4 verse 19 nga nag-ingon, we loved Him because He first loved us. Ang Dios mao'y naghatag kanato niining pagbati. Kung wala siya, dili kita makasinati sa gugma. So in this verse, God decides to love you first and to love you last. Og mahurot man og galing ang iyang gugma, iya nang ihurot kanimo o kanako. Kay wala siya'y laing gitaganahan ni ana nga gugma. Kundili ikaw, mga kapaglaom. Kundili ako, makapaglaom. O kitang tanan ang iyang giandaman ni ana nga gugma aron kita mahimong magmalipayon. Busa, ikaw ug ako niini nga gabi gikinahanglan atong tagaan o dako nga desisyon sa atong kinabuhi. Kung asa nato ihatag usab ang atong gugma matagadlaw. So niini nga gabi mga kapaglaom, adunay mga bersikulo diha sa Book of Psalms nga atong tanawon kung kinsa ang atong higugmaon matagadlaw. O una, nagingon diha, we should love the Lord. Unahon gyud nato paghigugma ang Dios mga higala og mga kaigsunan. In Psalms 116 verse 1, love the Lord because He hath heard my voice and my supplication. Bisan unsa ka kadautan mga kaigsuonan kung kita gayod mo desisyon sa paghigugma sa Ginoo, ang Dios mamati kanimo. Ang Dios gayod magpatalinghog sa imong mga pagampo. O sa Psalm 97 verse 10 nagingon siya, ye that love the Lord hate evil. He preserveth the souls of His saints and He delivereth them out of the hand of the wicked. When you start living a new life in Jesus, that would be the beginning of happiness. Why? Kay ang Dios mo preserve sa imong kinabuhi. Iyatang panalipdan sa tanan nga mga kadautan nga mahitabo sa ibabaw sa kalibutan. Dumilian na nato ang pagbuhat og sala. Ato nang isalikway ang kahilayan diha sa kalibutan. Ato nang biyaan ang kinabuhi nga dili insakto sa pulong sa atong Ginoo. Why? Because we love the Lord. Atong gihigugma ang Dios. Ug tungod kay siya atong gihigugma, then ang Dios magadungog sa atong mga pagampo, magadungog sa atong mga paghangyo, ug siya maghatag kanatong panalipod, ug siya maghatag kanato og maayo nga kinabuhi. Mao di ay nga ang Dios gusto niya nga kung kita mahigugma, unahon gyunato siya paghigugma. The same as with the love of Christ. Siya mao'y unang nahigugma kanato. Kay kung kita, dili kita kahibalo kung unsa ang gugma. Apan ang Dios nagpakita kanato kung unsa ang gugma.
Siya wala lang nag-ingon nga siya na nahigugma kanato sa John 3:16 kundili gipadala niya ang iyang bugtong anak. Ug kung kita usab mahigugma sa atong Ginoo mga kaigsunan, we need to take an action. Gikinahanglan nga kita usab adunay paghimuon o kana mga igsoon mao ang pagkinabuhi nga di kalipay sa atong Ginoo pag-alagad kaniya sa tibuok nato nga mga kasing-kasing. In Mark 12 chapter 12 verse 30 nagayon, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Wala gyoy bahin sa atong kinabuhi nga dili nato ididikar sa atong Ginoo. Walay bahin sa atong kinabuhi nga dili nato ihatag sa atong manluluwas. Kinahanglan walay bahin sa ato ang pagkinabuhi ni kalibutan nga atong kalimtan ang atong Ginoo. Kundili ang tanang butang ato nang ipakita sa Dios ang atong gugma kaniya. That is the only way, and there's no other way to be happy. Nga aron malipayon ta mga kapaglaom. You know, aduna ko eksperyensya sa among family. Kanang sa atong pagkinabuhi mao pag first time nato nga makadungog bitaw kana magtubo ta gikan pa ta sa bata pa ta, wala kay ta nakahibalo kung unsa ang kalibutan. And then mga kaigsuonan sa diha nga nagtubo ta, murag nagkasugod po ta kahibalo kung unsa ang kinabuhi o kamatayon. And one day sa diha nga ang akong uyuan namatay, unya nakasabot ko nga sakit kay pagkadungog sa akong inahan nga namatay ang akong uyuan. Grabe ang iyang hilak. Ug daw dili ko kasabot purmiro apan akong nasabtan nga dili na di ay nako makita ang akong uyuan. Ug akong gigunitan ang akong inahan ug iya kong gigakos ug naingon siya, nak, ang tao mamatay. Ang tao mamatay. Ug unya inig kamatay niya, nak, ilubong dili na siya nato makita, dili na nato siya makaubanak. Pero adunay Dios sa langit. And it was the first time nga akong nadunggan nga naa ay Dios sa langit. Og ningon ang akong inahan, ayaw kabalakanak. Kay ang Dios sa langit nagsaad na to og kinabuhing walay katapusan og ang imong uyuan unya siyang pagbalik iyang banhawon kay buutan ang imong uyuan. Banhawon siya og unya lalinon siya sa langit uban kanatong tanan makig-uban ta sa Dios sa katuigan nga walay katapusan. Ang pagsulti sa akong inahan ni ana mga kapaglaom, dako kay nga kalipay sa akong kinabuhi. First time nga ako nakita unsa kangit-ngit ang kalibutan. First time nga ako nakita nga ang kalibutan pirting mauta. First time nga ang kalibutan ako nakita nga walay paglaom. Ako nakita mga kaigsunan nga adunay kamatayon ug nakita nako ang kasakit nini. Apan mga kapaglaom ug mga kaigsunan, didto po nako nadungog nga adunay Dios nga manluluwas. Og nalipay ko pag-ayo nga nakadungog ko nga na di ay Dios. Wala di ay ta gipasagdan niini nga kalibutan. Kita di ay atong mahinuklugan og ato makita nga aduna di ay paglaom luyon ning tanan. And it was the God of heaven that holds our life. And one day, He will return the life of our beloved dinha sa ilang mga lawas. O kita mga kaigsuonan, mabuhi uban kaniya sa walay katapusan. Pagkanindot ni ato nga pagbati, nga akong gibati mga igsuonan na until now, I'm so happy nga adunay Dios nga atong manluluwas niining kalibutana ug kana mga kapaglaom naghatag nato kalipay ug inspirasyon. Naghatag nato og dako kayo nga paglaom nga mahalingkawas ta niining kalibutan nga puno sa pagkadautan. And the only way nga atong hinumduman is to give our love to the Lord. That we should love the Lord first. Unahon ginato paghigugma ang Ginoo. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Let us love the Lord completely. Let us love the Lord with everything in our life. Kay kun ato nang himuon, mga kapaglaom, bisan pa adunay kaguluyang niini kalibutan, bisan pa naay kamatayon niini kalibutan, but still we will experience the happiness and the joy of being loved and loved by God.
So niini nga gabi mga kapaglaom, alipay ko nga ako ning gipaabot ninyo. For many years, ako ning gitagu-taguan nga kalipay apan gikan kaniadto nga nakabalo ko na Dios. Hangtod karon og nagtuo ko hangtod pa sa kapila ka mga tuig. Mauni ang makapalipay kanato sa pagkahibalo nga naay Dios na higugma kanimo kanako og labi na gyud kung ato siyang higugmaon pagbalik ingon nga atong manluluwas. Ikaduha, mga kapaglaom, the book of Psalms, nagsulti kanato that we should not only love the Lord, we should also love His testimonies. In Psalm 119, verse 119, Thou puttest away all the wicked of the earth like dross. Therefore, I love Thy testimonies. Pagkanindot ni ini nga pulong, mao'y gisulti sa Dios kanimo kanako, ayaw biyae ang pulong sa Ginoo. Ang Biblia, gitawag siya og the best book ever. Ang Biblia, gibaligya for millions of copies around the world. Pero daghantag mga Biblia o Bible sa atong balay, apan dili kayo nato sagad ginabasa. Sumala sa study, mga kapaglaom, jutay ra ang magbasa sa Biblia. Mao hinungdan nga sa Psalms 119 verse 167 nagingon diri, My soul hath kept thy testimonies and I love them exceedingly. Gikinahanglan nimo og nako sa paghigugma sa pulong sa atong Ginoo ang iyang mga sinulat, ang iyang mga pahina kay kini maghatag kanato og kayuhan sa ato nga kinabuhi. Ato nang paningkamutan nga ato nang mahimong mabasa matagadlaw. You know, bisag unsa nato ka kanang gitawag bitaw nato og dili ta intelihente, dili ta tao nga mahimo nga dali ta makasabot sa pagbasa sa Biblia. Apan I'm sure nga ang Dios magtabang kanato kung kita magbasa sa Biblia. The Holy Spirit will come to help us to understand mga kaigsuonan sa mga pulong nga atong gibasa labi na gyud diha sa balaang kasulatan. Ang pinakadako nga library sa tibuok kalibutan mao ang Library of Congress. Didto na makitaan nimo mga igsoon ang daghan kayo nga mga libro. Sumala pa diri sa mao nga gisulat, adunay 167 million items with over 39 million books and other printed materials diha ni ana nga library. Ang Bible na 1,500 versions nga makita nimo ni ana nga library. Pero ang Bible, mga kapaglaom, gibutang dinha sa tunga. Gitagaan og high regard. Bisan pa diha sa atong Supreme Court, bisan pa diha sa mga pag-install sa mga hari. Tungod kay nakita nila o nakita natong tanan nga walay makatumbas sa pulong sa Ginoo. Mao nga si Haring David, nagingon siya, higugmaa ang mga pulong sa Ginoo. In Revelation 1, verse 1, chapter 1, verse 1 to 3, nagingon, the revelation from Jesus Christ, which God gave him to show his servants what must soon took place. He made it known by sending his angel to his servant John. And verse 2, who testify to everything he saw. And then, that is the word of God and the testimony of Jesus Christ. Ang pulong sa Dios, ang iyang testimony, ang iyang mga gipanulti. And in verse 3, blessed is the one who reads. Bulahan ang nagbasa sa Biblia. Blessed is the one who hear. Bulahan ang namati. Blessed is the one who take it. Bulahan usab katong nagabuhat. Sumala sa gisulti nini, kay ang panahon haduol na. Ako nga nagbasa, ikaw nga namati, bulahan, labaw sa nga tanan, kung atong kinabuhian ang pulong sa Ginoo. That is why King David said, we should love the testimonies of Jesus. We love the Lord our God, but we also love His words. Ang iyang mga pulong, ato sang higugmaon sa atong kinabuhi. Dagang mga tao, ganahan mo sunod sa Ginoo, pero dili sila mamati sa gisulti sa Ginoo. But this time, King David, nag-affirm siya nga dili lang nga atong higugmaon ang atong Dios, kundi sundo nato ang iyang mga pulong. Ikatulo,
mga kapaglaom. Love the law. Nagingon, diya, kung atong higugmaon una ang Dios, higugmaon ato ang iyang mga pulong, ato pong higugmaon ang iyang mga kabalauran. In Psalms 119 verse 97, "Oh, how love I thy law. It is my meditation all day." In Psalm 119, 113, "I hate vain thoughts, but thy law do I love." And in Psalm 119, 127, "Therefore, I love the commandments above gold and above fine gold." Akong higugmaon ang imong kabalauran, labaw pa sa bulawan. Psalm 119, 157, "Consider how I love the precepts. Quicken, O Lord, according to thy loving kindness." And in Psalms 101 verse 2, "But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night." Gusto day ni Haring David nga ikaw ug ako malampuson. Mao nga ikaw gikinahanglan sa pagpatalinghog sa iyang mga pulong ug pagtuman sa iyang mga kasaguan. Atong hinuktukan kanang iyang mga kabalauran. Adlaw, gabi, sa tanang mga adlaw, atong pamalandungan ang iyang mga balaod. Nganuman, kini mo ay magiya kanimo sa maayo nga pagkinabuhi niining ibabaw sa kalibutan. In Psalm 101 verse 3, kung kita magapupot sa pulong sa Ginoo ug atong pamalandungan ang iyang mga balaod, nag-ingon siya, "He is like a tree planted by the streams of water, that yields its fruit in its season, and its leaf does not wither. All that he does, he prospers." You know, para nako, this is true, mga kapaglaom. Di gyud ni masipyat, bisan tanaw nako sa akong kinabuhi. All that he does, he prospers. Because prosperity in all he does, including his life eternal, ihatag ni adtong may nadlukon sa Ginoo, pinaagi sa pagbantay sa iyang kasuguan. Pagkanindot kayo kung atong bantayan ang mga pulong sa Dios ug atong bantayan ang iyang sugo, it guards our life. It gives us protection from sin. And it gives us, O God, o mga kapaglaom, tagaan ta sa Dios og kalipay, og pag-uswag sa tanan natong buhaton. Bisan hinay-hinay lang kung atong sundon ang balaod sa Dios, diha nato makita nga ang panalangin moabot diha kanimo ug kanako, ug ikaw ug ako nagtuo nga nakasaksi ni ana nga panalangin. Ikaupat, mga kapaglaom, love simplicity. In Psalm 116 verse 6, "The Lord preserveth the simple. I was brought low and he helped me." And in Proverbs 1:22, "How long, ye simple ones, will you love simplicity? And the scorners delight in their scorning, and fools hate knowledge." You know, si Haring David gusto siya nga atong higugmaon ang gitawag og simplicity. Kanang nindot sa kinabuhi nga simple lang, mga kapaglaom. Adunay quotation nga nagaingon, "In character, in manner, in style, in all things, the supreme excellence is simplicity." Wow! Pagkanindot ning kinabuhi nga simple lang, dili complicated. Nag-ingon si David, simple lang ang kinabuhi. Ayaw himo ang lisod. Simple lang ang kaluwasan sa Ginoo, mga kapaglaom. Ayaw lisod-lisura ang imong kinabuhi. Ang ato ragyong buhaton, mao gayod nga magsunod kita diha sa pagkinabuhi, sama sa kinabuhi ni Hesus, og siya magatabang kanato. Kanang mga tao nga simple lang, mga kapaglaom, no? Nindot kayo na silang ubanon or kaubanon. Kay diha makita nato ang yano nga pagkinabuhi. Sa John 12:48, "We will not be judging according to the things that are too difficult to comprehend. Neither will be judged according to things that we cannot be read, studied, and obeyed." Dili na mo'y tuyo sa Ginoo nga iyatang lisod-lisuron. Dili na mo'y tuyo sa Ginoo nga kita magkalisod.
Ang tuyo sa Dios, mga kaigsunan, nga simple lang ang kaluwasan nga iyang gitanyag kanato. Dawaton nato siya ug sundo nato iyang mga pulong. Magkinabuhi ta niya magtagadlaw. Siya na'y bahala kanimo. Ako pang mahinumduman ang mga pulong sa mga karaan sa unang panahon nga moingon sila, buhat lang unsay maayo. Sunod lang sa kasuguan kung unsay imo mahimo. Ang Dios na'y bahala nimo. Ang Diyos na mo'y magluwas nimo. Ganahan kay ko sa mga pulong, sa mga katigulangan, kaniadto mga igsoon. Nagdugang pa, the simple life of Jesus included a willingness to talk with people, a readiness to be touched with people, the ability to weep with people, and the willingness to take care of physical needs when necessary. If you are simple, you are approachable. Kung ikaw o sa katao nga simple ang imong kinabuhi, you love everybody. You want to talk to anybody. Wala kay gipili. Simple lang ang imong kinabuhi nga gitanaw. Mintras gitagaan tas Ginoo kinabuhi will make things happen. Kung unsay gidala sa Dios diya sa imong kinabuhi, let us see it in a simple way by praying that the Lord will give us answers to our complicated usahay nga kinabuhi, mga igsoon. Tungod kay kon magsugod na ganita ka-complicated sa atong panghunahuna. Na, sultihan ta mo mga kapaglaom. Murag ang mga doktor agyoy makabulahan ana kay naay mga panahon nga kon ang atong panghunahuna gubot sa lukot og silapa og gubot og lisod kayo. Musugod na din ang mga balatian. Karang gitawag na din nilag mga depression, anxiety, o ang makatubag niya ng tanan, mga kaigsunan, is to live life simply, mga kapaglaom. Busa, naay time nga, niabot ang panahon nga mura kong na-anxiety, na ako'y gamayng depression. O nalipay ko, mga kapaglaom, usag yun nagtambag na ko si Pastor Palomares. Ingon siya sa kuwa, Jer, kung gusto ka mawala ang imo anxiety, you visit your people. You visit the brethren of the church. You visit and talk with other people. Ug tinuod sa diha nga akong gisunod, mga kapaglaom, nawala ang akong anxiety. Kaya akong nakita mas dako pa ang problema sa akong ibisitahan. Nakita na ko nga nawala ang akong focus sa akong kinabuhi. Dito ko nag-focus sa akong work, mga kaigsunan. Because that is what the Lord wants me, is to work with God. That is the simple life. Ang simple nga kinabuhi, worship in the morning, worship in the evening. Ampo sa naay mga problema suliran, kinabuhi nga maayo, pagkaon sa mga nindot nga mapagkaon. Mga kapaglaom, dili magbuhat og problema. Usag na, kay kung magbuhat ganit ang problema, mga kapaglaom, lisod na kayo. Ang among silingan sa unang insik, moingon ginahinto siya, ang tao wala problema, pero ang tao buhat problema. Unsa may mahitabo, sometimes we make things simple to complicated. Atong pugson usahay nga komplikado ang atong kinabuhi, mga igsoon. So karon nga gabi, adunay nakita na ko sa internet. Ug akong lang ipakita ninyo, kung gusto mo nga komplikado ang atong kinabuhi, nag-ingon diri, aron dili komplikado, stop being too materialistic. Ayon ang pagka-materialistic kayo. Unsa man ang materialistic kayo? Orag halos tanang butang atong gusto kuhaon. Wala gusto na to nga kuna siya naapunta. Nothing complicates your life quite like a necessary debt. Ayaw og pangutang nga daw dili nimo makaya. Kung mahimo sumala sa mga business nga mga minds og mangutang magaling ta dili mo sobra sa 70% sa ato ang salary kay og mo sobra na mga kapaglaom diha na magsugod ang komplikado nga kinabuhi. Kay magpuli-puli na ang motor mo ana sa inyong balay, magpuli-puli na ang maningil nato mga kapaglaom. Unya usahay, dili na nato ma-manage kay ang damage, di na nato mahimo nga matapakan pa. Manage your expectation. Ayaw kayo paghilabi og pag-expect sa mga butang nga moabot sa imong kinabuhi. Just wait for the blessing of God. Kay dili tanang expectation ihatag sa Ginoo nimo, kay dili tanang expectation nato mahitabo og dili makaayo nato. Give up on the idea of changing people. Ayaw sige plano nga usbo nimo ang imong bana ug ang imong asawa, but pray to the Lord. We don't control everything. Kay nagingon diri, trying to control everything dili na mahimo nato. There are certain areas we can control with our life, pero dili tanang butang makontrol nato sa ibabaw sa kalibutan. Poor time management.
kanang dili kayo ta kahibalo muhatag og maayong panahon sa tanan natong mga buluhaton, di ta kabalo mo pahiluna. Maunay makakomplikado sa tong kinabuhi. When we break the law, kung atong gubon ang balaod, kung atong lapason ang balaod, maunay makakomplikado sa atong kinabuhi. And above all, if we don't believe in God, maunay dakong problema sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi. Sa Ellen G. White, nagingon siya mga kapaglaom, it was the simplicity of the life of Christ and His freedom from pride and vanity that He gave Him favor with God and man. Unsa na mga kapaglaom? Ang iya yung kinabuhi nga gawas nun diha sa pagpataas sa iyang kaugalingon. Dili diha sa kinabuhi nga gawas siya sa mga butang nga makadaot kaniya. Nga siya gihimo nga gidayeg sa kadaghanan. He did not seek to attract attention for distinction. Wa siya nagpakatao nga siya mga kapaglaom nga ingnon nga kini mao gid ang manluluwas kay siya pagkatao hari ng daan na sa maayong kahimtang. But his character was full of beauty and unsullied perfection. Ang iyahang batasan pagkanindot kayong tanawon ug ang iyahang pagkaputli dili gayod kini maduha-duhaan. Ang Dios sa diha nga siya mianhi sa yuta mga kapaglaom. Siya gayod nagpakatao didto sa pinakaubos nga dapit sa kalibutan. Didto sa Israel, pinakaubos nga nasod dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Didto sa manger, pinakaubos nga dapit sa balay didto sa mga Israelites. Tungod kay gusto sa Dios nga ang tanan iyang mapasaka ngadto sa langit, iyang mapasan ang tanan ngadto sa kaluwasan. Kay ang plano sa Dios maong pagluwas kanimo o kanako. O gusto siya nga musunod kita kaniya, nga kita magkinabuhi nga simple niining kalibutana. Aron ang pulong sa Dios mapatunhay o ang atong mga plano, labi na gyud sa pagpalapad sa gingharian sa Dios, matuman sa atong kinabuhi. Kay gusto sa Dios nga ikaw ug ako malipayon. That is why ang Book of Psalms nagingon, love also simplicity. Ang katapusan mga kapaglaom mao ang nagaingon diri. Si Haring David nagingon siya, love thy salvation. In Psalm 40 verse 16, let all those who seek thee rejoice and be glad in thee. Let such a love thy salvation say continually, the Lord be magnified. Ang Dios atong mapadako sa diha nga kita naghandom sa kaluwasan, matag-adlaw, sa diha nga kita naghandom ni anang kinabuhing walay katapusan, kanunay ang atong panghunahuna diha sa pagkinabuhi nining kalibutana nga haom ni anang dapit nga atong pagadtuan. Haom ang atong kinabuhi ngadto sa atong gitan-aw nga kaluwasan. Kung ang atong kalibutan nagpadulong sa kadaot, galantaw ta o sa kadapit nga walay kadautan. Mao'y hinungdan nga importante alang kanato ang paghigugma sa kaluwasan nga gihatag sa Dios. Every moment sa atong kinabuhi is a blessing. Kung kita masaligon diha sa Ginoo because we are often saved without our notice. Kalabanan adunay mga panahon nga giluwas ta sa Ginoo nga wala ta makabalo. Na ganay mga problema nga gisulbad na sa Ginoo, wa pa niabot sa imong kinabuhi. Wa pa niabot sa akong kinabuhi tungod kay ang Ginoo siya gayod kanunay nga magaluwas kanato. Panahon sa COVID-19, wala ko nahimong exempted mga kaigsuonan, ipang COVID pud mi. Ug unya sa didto na mga igsuon nga na-COVID nami, tuwa nami sa facility, pastilan daghanang nangamatay. Unya ako pod mga kapaglaom lisod-lisod po ko ginawa. Tagaan ra intawon tag paracetamol, tagaan ra tag vitamin C. Pero I believe nga sa diha mga kaigsuonan nga tuwa ako sa facility, ang akong focus, akong gi-divert gamay na ay mga tao dito nagkinahanglan og comfort, ako silang gisugdan sa pag-Bible study. Unya ako silang gisugdan sa pag-encourage ug daghan nila nalipay nagdawat og Bible study. Pagkadindot may igsoon na doon sa ka-family nga nidawat og Bible study. Og hangtod nakagawas mi sa facility mga igsoon, sayon mi nakagawas. Mga kapaglaom og mga higala. Nag-continue ang amo nga Bible study og pila ka mga bulan na bautismuhan ang tanan nga among gi-Bible studyhan dito sa maong facility. Og nalipay kog dako nga ang Ginoo naghatag kanamo og kinabuhi
the same as with I work with God, ang Dios pod, the same He will give us life. Kung magtrabaho tadi as Ginoo, ang Ginoo sad magtrabaho para kanato. Atong preserbaron sa Dios ang atong kinabuhi. Dili man pod ingon batanon pakus pagpangalagad. Igo-igo naman pod ang akong pagidaron, pero akong nausirbaran nga kalabanan sa mga tao nga nag-apil sa buhat sa Ginoo. Sa mga iglesia nga kusog kayo mo abi-abi sa mga bisita, kusog mo atiman sa mga magbubuhat, kusog kayo mo apil sa mga buhat, proyekto sa iglesia, mga wali. Ako nakita mga kapaglaom nga gipanalanginan sa Ginoo. Kaysa tinudanay, ang Dios ra mo'y naghatag nato ni anang taas nga kinabuhi o kaluwasan. Mao nga ang Psalms 23 sa katapusan sa verse 6 nagingon, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Kung sa panahon sa COVID-19 na ay nangamatay tungod kay sila na trauma, nahadlok sila, mautoy hinungdan nga sila, murag di na kaginawa. But when I did Bible study, o na-focus ko sa pag-ministry dito sa sulod sa facility, it saved my life, and I believe the Lord also saved the lives of others, aron nga ang gingharian sa mga langit mapakuyanap sa ibabaw sa kalibutan. In Psalm 27 verse 1, nagaingon ang pulong sa Ginoo, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is my strength of my life. Of whom shall I be afraid? And in Psalm 91 verse 14, because He hath set His love upon me, nagingon ang Dios, therefore I will deliver him. I will sit him on high because he hath known my name. That is the promise of God for you and for me, my dear brothers and sisters. So, si Haring David nagsulti siya, kanimo o kanako, love the Lord first. Love His testimonies, the Bible. Love His law. Higugma ang iyang kabalauran. Love simplicity of life. Kanang pagkasimple nga pagkinabuhi ni ining kalibutana. O sa katapusan nagingon siya, love His salvation. Because the Lord will deliver you from the wicked, and the Lord will prosper you, and the Lord will bless you, and the Lord will give you a happy life. He will strengthen you. O ang Diyos mga kaigsunan, labaw sa nga tanan, magaluwas ka nato o maghatag ka nato sa kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan. In conclusion, aduna ko'y ihatag kaninyo nga experience. Kundi kung masayop, that was 1995. Nag-apil kong canvassing dito sa Dumaguete. Apil sa usa ka singing group, no? O sa dito mi sa Dumaguete, mga kapaglaom o mga higala. Niadtong panahon na, grabe, kahalabihan, kakusog ang bagyo. Kung dili ko masayop, ang ngalan sa mga bagyo, bagyong Ruping, kung di ko masayop, grabe yun kakusog. Ang mga lubi dito sa Samarliti, nangahurot o katumba, ang uban nga bali. Unya, sa human sa among canvassing, manguli naman, ni-decide ko nga mohapit sa Cebu. Kay na ako importante nga adtuon, mga kapaglaom. Ug unya, maurag yung paagi nga, musakay mi o sa kabarko, gikan sa Dumaguete, padulong sa Bato, dayon padulong Bato to Cebu. Mag-land trip na. Usa ka panahon ni ana, mi-decide yun ko. O gunya, pag-decide na ko dito, ang ako mga kauban-uban, nangulig Cagayan, pero bagyo man, dili sila kauli. Pero samtang dito ko sa pantalan, nangutana ko mga higala, naay usa ka lansa. Unya ang lansa nga naas pantalan, niingon ang kapitan nga naay bagyo, pero mobiyahe sila, gikan sa Dumaguete, padulong dito sa maong pantalan sa Bato, mga human og paniud to. Unya, niingon ang kapitan, kinsay gusto mo sakay, pwede mo sakay, libre. Pero gisultihan mi nga kusog kayo ang mga balod. So ang nahitabo mga kapaglaom, samtang gatindog-tindog ko rin sa pantalan, gikamay man ko sa usa ka sundalo. Usa siya ka sundalo, kay siya nag-uniforme man, ingon nga usa ka sundalo. Wala siya gidala, bisan gamay. Apan samtang gatindog-tindog ko, human paniud to, iya kong giduol o miingon siya. Unsa man dong, mo sakay ka sa lansa panos Bato, libre. Kana laging libre mga kaigsuunan, mura pugog na aghat, kay libre god. So ang nahitabo, ingon ko nga, nya sir, musakay pug ka.
Niingon ang sundalo, musakay po ko, basta kay musakay po ka. Pagsakay na mo sa mong lansa, mga kapaglaom o mga kaigsuonan, pagikan yun sa lansa, nakita na ako, mga igsuon nga, upat rami ang sakay sa maong lansa. Dili kay dako ang lansa. Ang sakay sa maong lansa, maura ang kapitan, o ang iyang tripulante, o ang sundalo, o dayon ako, mga igsoon. Pagsugod na namog sakay, pagsugod nagbiyahe, kusog na kaing hangin, kusog na kaing ulan, ambot nga nung nisakay ko atong lansa. Pag-abot sa tunga hilabihan ng kusuga o kadagko nas balod, mura balay kadagkuha. Mura na og hapit pila na kasturi musaka ang lansa, mga kaigsuonan. Dili problema ang pagsaka sa lansa, apan sa diha nga ang lansa mo paubos na, naglantaw ko sa taas. Ang simud sa lansa, mga kaigsuonan, mura na yung dili nakabawi, nisulod na sa sunod nga balod, o ako nakita nga musulod na yun ang tubig dito sa dulong sa lansa. Pero atong nakita, mga kapaglaom, nga mo'y nahinay na puro saka ang simud sa lansa. Pero nagkadako ang balod dito sa unahan, nagkakusog ang ulan, nagkakusog ang hangin. Mga kaigsuonan, walay cellphone atong panahon na. Kung naay cellphone manggaling, wala po tingalay signal atong panahon na. Tungod sa bagyo. Pero ako milakaw, gikan dito padulong tabok sa Tampi, wala kahibalo ang akong ginikanan. Di ko makaingon nga, muadto ko sa Cebu. Di na ko kapananghid kay sa unang panahon, lisod kaayo ang communication. Pero abi ninyo, mga kapaglaom, nagtindo ko sa lansa, gatanaw ko nga musaka ang lansa o niya pagnaog, murag mudritso nagtiurok, murag dili nakasaka, mga kaigsuonan kay naidako kayong balod. Last nga balod, nga pirtig yung dakuha akong tanaw. Nga warag maingon ko nga, malunod na yun ning lansa. Kay ang kapitan ni Hapa naman, ang akong kauban nga sundalo ni Pungko, ni Gunit dito sa Daplin, ako pod, mga kaigsuonan, ginigakus ko sa puste. Gatinanaway mi, kaming upat, mga kaigsuonan, ang nahitabo, mga igsuon, ni hangad ko sa langit, og niingon ko, Ginoo, og dinhi lang man galing kukutob niining dagata, hinaot unta Ginoo nga imo kong luwason. Apan o Dios, nihangyo ko niya, og naa pa kay plano na ko, Ginoo, paabta ko dito sa pikas Tampi niining dagat. Kung gusto ka Ginoo nga mapastor pa ko, paabuta ko dito sa pikas pantalan. Og sa tinuod man, mga kapaglaom, humani atong dakong balod, wala ramang yun malunod, perti na mong lipaya, nakadunggo ramang yun mi, dito sa pantalan, nakalingkawas mi sa dako kayong bagyo, og kaming upat, nagakos mi, wa mi nag-ila, mga kapaglaom, pero nagginaksanay mi, mga kaigsuonan, og unya, pagkahuman, mga igsuon, naghilak ming upat, unya ako pod, perti na kong hilak, og nangutanan akong sundalo, ingon siya, dong, taga-asa man ka. Inako diri ko dapit sa amo sir, og nalunod ang barko ako ka kuha ni siya, dong unsa man ang imuhang reliyon, og niingon ko, sir, Adventista ko, nag-alagad ko sa Ginoo, nagsimba mig adlaw Sabado, og miingon ang sundalo, og naglantaw niya, iyo siya, abi ni mo dong, ako usapod ka Adventista, og gikan karon dong magbinut-an na gyud ko, kay giluwas ko sa Ginoo. Mga kaigsuonan, wala siya makahibalo. Nga ako po dahil, mga kaigsuonan, grabe na kong inampo, o grabe ang iyang saad sa Ginoo, o sa diha nga nagbulagay mi, nakalimot na ko, di na ko kahinumdum, wa na ko nasayod kung unsa, kinsa siya, unsa iyang ngalan. Apan niya itong adlaw, mga kaigsuon, I believe that the Lord is saving my life, and He will save our life always, mga kapaglaom, when we follow His commands. When we believe in His words, when we trust His name, the only name that can save us, mga kaigsuonan. And while waiting sa duol nga pagbalik sa Ginoo, let us live simply by giving everything to the Lord, our mind, our soul, our body, our hearts. O nagtuo ko, mga kaigsuonan, salvation will come always. The same salvation nga iyang gihatag kanato niining kalibutan na is the same salvation nga ihatag sa Ginoo nato unya sa iyang pagpadayag. And that salvation mao ang pagdala kanato didto sa iyang langitnon nga pulianan sa walay katapusan. Sa dili pa ko mo tapos, mga igsoon, akong gihangyo ko mo sa pagdukos ng mga ulo, magampo ta, amahan nga balaan. Salamat kay Ginoo nga imo kaming giluwas. Salamat kay Ginoo nga ikaw gayod
aduna pay plano sa among mga kinabuhi. Ikaw gayod, og si Haring David nagasulti, nga unahon namo ikaw paghigugma. Unahon namo pagsabot ang imong mga pulong. Unahon namo Ginoo ang imong kabalauran. Among unahon, o Dios, ang pagkinabuhi nga maayo, ug among unahon sa pagdawat ang imong kaluwasan, kay ikaw na'y bahala tanan sa among kinabuhi. Ikaw na, Ginoo, ang maghatag kanamo sa imong mga panalangin. Among gitugyan ang among kinabuhi kanimo, Ginoo, kay naghandom kami ni anang langit nga mong gaandam alang kanamong tanan. Panalangini karon naglantaw ug panalangini ang tanan nga nagbaton ni ina nga mensahe, uban ini imong pulong ug dalaygo ng imong ngalan sa walay katapusan. Kay kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.